Mega love shoutout sa 11 million in the house. Maraming salamat po sa pagbisita sa aking live. Shout out po sa 18 million in the house. Maraming salamat guys. Maraming salamat sa patansak. Tansak lang kayo. Sapat na. Maraming salamat. Mega love shout out Luna Pascual. Hello. Pwede ka po magbaba ng iyong bahay dyan kung gusto mo po magbaba. Bigyan po kita ng moderator. Meron pa na pong moderator dyan. Salamat sa 9 million. Salamat sa patansak. Patansak.
Dito ka na dali. Dito na. Boy. May miming. Oras, tapos subscriber, pagkatapos kita. Yung manturusan mapano-pano. Pero kailangan mo talagang mag-live. Shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat sa pagpasok. Baka. Pagaling. Nagpapagaling. Makukukusan na ba? Mag-inom ka po bulong dyan na. Tamain ang kalab niya. Aray, aray. Ding, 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 ding. Dyan lang, dyan lang, dyan lang. Dance na dance. Da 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 ding, da da dang dang, da da di da dang, da da dang dang. Dance, dance, dance. Aray, aray. Dance na dance na. Ah, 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 sino na? Sino yun? Sino yun? Ano sa TV oh? Sino sa TV? Boy, tingnan mo ba yun? Boy!
Na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 nge. Na, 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 na. Dance na. Ah, tulog na, tulog na. La, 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 la. Aray, aray. Ah, ah. Ayun, ayun. Ayun, ay, sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? Sino yun? May batang makulit. May batang makulit. May batang machulit-chulit. May batang machulit. Batang machulit. Chulit-chulit-chulit. Si Edison machulit. Da-da-di-da-di-da. Da-da-da. Huwag na yan. Kiss. Kiss muna, kiss. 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 Oh. Aray, aray. Aray, aray, aray. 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 Ah. Ah. Oh. Sino yun? Sino yun? Oh. Oh. Sino yun? Sino yun? Aray! Yeah, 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 yeah. Tulog na. Tulog na, bubay ko. Dali na, tulog na. Tulog na, tulog na, tulog na. Dang da da dang, ding a ding a ding, dang da da dang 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 dang. Tulog na ikaw, dali na. Tulog na ang buboy ko. Sana. Oh, oh, ah, ah, ah. Ka dyan. Kaya hindi yan. Ayos, ayos muna, ayos.
pangit. Sino? Sino? Papangit. Sino? Nanano. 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 Yan. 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 Engkau. Yan na. Yan. Yan. Sini yan. Sini yan. Siapa? Tawag si Papa. Tawag si Mama. Tawag si Mama. Tawag si Mama. Si Mama dali na. Tawag mo si Mama. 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 Tawag mo si Mama. Ayan na boy. Mama. Mama. Nasaan si Mama? Boy. Nasaan si Mama mo? Nasaan? Nasaan? Nasaan si Mama? Papa. Papa. Nasaan si Papa? Papa. Papa. Nasaan si Papa mo, boy? Aray.
Dede ka. Oh. Dede. Ah. Mama. Nasaan si Mama? Boy. Nasaan si Mama? Kalit na. Na. Sino yun ah? Sino yun? Sino yun? Yan. Tulog na. Inaangkat mo si Lolo. Nana na. Meron tayo na lang. Nana. Sige ka. Kasi pagkakatawapan.
Higa na ako kukuha akong video. Higa na. Higa na nga, kukuha akong video. Hindi ko na higa. Hindi ko na higa. Higa na kukuha. Oh, ini nga niriti. Ah.
Gutom ka? Kain ka? Ano? Cellphone mo. Ngayon, may mura na yung bumilaba. Kasi yan, cellphone. Anong pigamit ng cellphone? Ayun o, phone na. Ayun o. Oo. Ay, ito. Ayoko niya.
eh. Bye. Salamat.